ninyo, ang gugma sa Dios ngayang gipadayag kanato pinaagi sa iyang anak nga si Jesus, mahatagan kinig dakong kahulugan diha sa relasyon o gugma sa magtiayon bana og asawa, no? Nganuman tungod kay anha nato makita sa naghigugmaay gitawag nato the virtue of loyalty. Loyalty kana bang kamaunungon, kamatinud-anon, o kanang gitawag og faith, ang pagtuo o pagsalig. So, atong makita, dili tanan diha sa panagtiayon o gaminyoon, malipayon. No? Tungod kay lahi-lahi man og batasan ang lalaki o mga babae. Nga usahay, no, gahi nga mosunod sa balaod nun o lagda unta sa malipayong panagtiayon. So, di ako nahinumduman samtang namalandong ako nini atong mga pagbasa karon. Unang nakahinumdum ako dito ako sa Manila sa Paranaque na assign Our Lady of Immaculate Conception. Unya likod sa simbahan, dunay nindot kayong balay dito. No? Nga nagpuyo magtiayon retired principal teacher ang asawa, ang bana usab active paghihapon sa iyang pagka-lawyer, practicing lawyer siya. Wala na siya, ang ilang mga anak nangaminyo na, ang uban to na sa Amerika, ang uban to apos laing mga probinsya. So silang duha na lang dito, nagpuyo. Hindi laging mga idaran na, dili na gyud kanunay silang magtipon usahay sa kwarto. Ang bana niya sa ilahang bridal room, katong ilang original, yung asawa, magbalhin-balhin dito sa mga kwarto sa mga anak sa una. Iyawat lang po matagad niya ang mga lugar. Labing unta kayo sila. No? They were faithful to each other. Kuha na, nakapin, mga 75 na ang lalaki, pero active pagyapon panghuna-una. Nang laban gyapon siya, may mga kaso siya. Samtang ang asawa usab retired principal. No? Sa ilang paghigugmaay, nagtinabagay sila siyempre, magsalo sila pagpangaon, dungan, all those things, like the way before. Pero na mga panahon, kaning inara na luoran kayo, matutukan ras ba na si Kulasa, ang asawa, dungo dahil mangluod, o di na ginumutingog. Di na tinggan, no? Di po mangutan kung gitutukan ko nimo. Okay, tinggan ay. Hanton mo, mulabay ang pila ka adlaw. Na mahuwasan siya. Maupod ang bana, no? Masultihan sa gamay siyang asawa, nga dili niya kuwan kaning masakitan siya, whatever. Maluod pod. Di po mo tingog. Kaya kung magtingay, magsinghaganay man. So, maybe in agreement, di na ta magtingganay kung naatay kasog-usa sa usa. Arong walay, kuwan ba, masakitan. Usa ka adlaw niya na, si attorney, kuwan siya, iyang giprepare tong iyang depensa para sa kaso nga iyang labanan. O daghan sa mga abogado nga iyang mga amigo, bisan gani ang judge, miingon nga, you have kuhan kaning airtight defense and you are sure to win this case. Kay CPA man siya, corporate lawyer man siya, mga negosyong dagko. So, kinaugmaan ang ilang hearing alas 8 sa buntag. Ang problema ng mga adlaw, wala sila tingganay sa iyang asawa, kaya na pagpangluod lagi. Mangaon siya, iyahay kuhag baso, iyahay kuhag tubig, plato, kanon. Di mangaon sila mag-atbang, pero walay tingganay samtang mag-usap sa pagkaon. So nahuman na si attorney sa iyang depensa, iyang gisulat, no, computer.
Naalinggatan niya, uy, alas 2 na mas kadlawon. Pero maayo kay nahuman yun ako niya akong depensa, ugma. Ang problema, kung matulog ko ron, tingali di ko kamatag sayo, unsao man ako iniron, wala ba may tingganay ni Kulasa? Ato kay abogado lagi siya, di nakahuna-una siya, kuha siya bond paper, unya gisulat niya og dagkong litra nga pentel pen. Kulasa, pukawa ko alas 5 kay na ako'y hearing sa alas 8. Ada. Yung gawa sa kwarto, gipangitan niya itong higdaan sa iyang asawa. Unya, atbang sa pultahan, sa gihigdaan, gibutan niya itong papel. Kulasa, pukawa ko alas 4 kay na ako'y hearing sa alas 8. Gibutan pa niya, salamat. Gibutan niya, sa tanaw niya, siyarog di ko pukawa na kadagkuan ng litra ha. Tulog siya. Sus, pagkamata niya pagkabuntag, alas 9 naman. Alas 9 na. Wa, di ko pukawas, panuway. Sao na iniron? Sao na iniron? Pasti na di, sa iyang kasuko, nangita sa iyang kansorselyo, iyang gisulob, ang iyang kamisa po, iyang pong gisulob, iyang migawa sa kwarto, kay iyang pukawon sa Kulasa, arong kasapan og mayo. Nga anong wala na yung pukawa, nga importante siya, importante kaya itong oras na alas 8 sa hearing niya. Ano niya? Pag-abot niya dito, paggawa siya sa kwarto, pangitan niya, bayhana to. O niya, gipangitan niya Diyos kusina, wala, dito sa silong, wala, sa kwarto, wala sab. Sa karon juga. Balik siya sa iyang kwarto. So wala pa siya moabri sa pultahan, may dakong bond paper dito di gatapot pod. Unya nakasulat ito, Attorney, alas 4 na, pagmata. Thank you. Ha! Gipukaw man po di ay ko. So pastilan, no? Well, anyway, yun atang hita po, gisulatan niya ang asawa, gisulatan na po siya, wala mag-abot ang ilang kabubuton, tungod lagi sa garbo o kaning walay pagpailob o papailawom. So, daghan pang mga kaso ngayon ini ang nahitabo sa managtiayon. O daghang mga grasya, oportunidad nga nawala tungod lang sa pagpangluod o sa walay pagpasaylo. Diha po'y magtiayon, ang ngayon, na istorya na ako ninyo ni, no? Ang lalaki, 72, ang babae, 69. Karon may apo sila nga miduaw kanila, no? Apo silang kamagulangang anak. Lipay kaayo silang duha nga magtiayong lolo kay giduaw sila. Niingon ng lola, "Hoy, pag-istorya yung usa mo dito ha. Hala lingawa imong apo kay mag-andam kog pagkaon alang sa atong paniud to." Unya apo, pagdikuan diha, salamat kay mianhi ka. Dayong akong lutuan ka karon og sudan nga paborito sa imong papa ni atong ulitaw pa, no, imong daddy. Sige lula, dito na nga po. Ang gapo-gapuhan, dito sila sa naog kasilong, imong nagapuhan, dinhi, magdagandagan imong daddy dong, itong bata pa, manirador og langgam diha. Ato diya sa luwak po, naisuba diha, anak magdaib-daib, imong papa, kauban sa mga amigo, uban sa karabaw nga galunang. All these things, mamayabas ito. Lingaw kayong bata, yun anda di kalingaw din hilulo. Oo. Nanglakaw sila kadiyo. Taon-taon may bagting tong agong kanabang kawayan nga usa ka kuan nga mamay bagtingon arong kuan kaning mapahibalo nga gitawag na mo tong paniud to na so nanguli sila dito sa lamesa napahimutan na ang laming pagkaon ang paboritong sudan sa iyang daddy giluto sa iyang lola so nangaon sila higop nagbata itong sabaw sa tinulang manok nga Bisaya tinunuan pag yun, may kapayas, o dulaw, all those things. Wow, kalami ni Lola. Sa maunay paborito sa imong daddy, apo, ana. Sa ilang pagpangaon, tunga-tunga ni ini, nasudipan ang lulo. Ano gamay ba? Kitoy-kitoy ang kamot. Sweetheart, too big sweetheart. Di tiing dayo ang gatong kuan kaning lula og tubig sa baso ug gihatag sa iyang lulo.
No, nya di na magkaabot gikuhas apo nya iyang gihatag sa iyang lolo niya. Tanaw sa naong ni lolo niya, si lolo tigulang na, si lola po tigulang na, sweetheart naman gihapoy tawag sa usa. Di mo nahikatawa sa siyang kaugalingon ba? Labay yung nana deron, no? Well, anyway, human og inog tubig, padayon og pangaon. After pangaon, ngayon ang lula, sige, continue inyong istoryahan ay kay ako'y manghipos sa lamisa. So dito sa kusina, ang lula nang hipos, ang lolo og apo dito sa balkon, samtang nagpahili sa kikaon, istorya gihapon. At the course of their being kaning conversation, ang apo wa na kaantos, nangutana, lolo, naara unta ko ipangutana nimo. Unsa man ang apo? Kuan ba? Ganihan, nasod ipan man ka? Oo, nasod ipan ko. Naalang-alang pagtulon tong kuan kadon. Kuan ba, lolo? Love mo gyud kayo si Lula? Anong nagapangutana man ka ana? Alang-alang. Tigulang na kayo sa Lula. Ikaw tigulang na po ka. Sweetheart na magyapoy imong tawag niya lagi. Kayo naglolo. Ayag saba, apo ha. Ato rani. Sweetheart na akong tawag niya kay nalimot ko sa iyang ngalan na karon. Sige na sila sa ilang kadugayan pag kuyog-kuyog ba. No? Pero at least, bisag nalimtan ang ngalan, sweetheart na gihapon ang pagbati. No? Mga kuang gihapon ni siya, naay daghan mga yun ini ang sitwasyon. Gani din sa atong lungsod sa Amlan, daghan ng mga idaran nga yun ana. No? Tigali o sa di na magtingganay, pero naragay pagbati. Pero kini gyud true to life story gyud ni. Usa sa mga baryo nato dinhi sa Amlan, dihay nag-celebrate og 50 golden, no? 50 years in marriage, golden anniversary. So gidapit ako'y nag-officiate sa ilahang misa para sa celebration. All gold ang color kay 50th man. Nangabot ang mga anak gikan sa Mindanao, gikas Manila, diha po gikas abroad. Ang mga apo o atong mga bata nga naara diri sa atoa mao'y nag-prepare sa simbahan, mao'y nag-prepare sa balay, reception area, dayong may sounds, may mga litson. Samtang nagmarcha sila paingon sa kaning altar kay gi-request jud ibis kay paludhon na diri marcha jud with camera pero abtik ba makachat sa pagani sila. Malipayon kaayo ang lolo og lola nga nagmarcha abrasiti pas braso paingon sa altar. Unya mga anak nga tigulang na sa unya mga apo sadya kayo no malipayon kayo. Human sa kasal namalik na dito sa balay diha a special table para lang duha dito po giasahin pagpalingkod no. Samtang nagpasundayag ang mga apo og sayaw, may mga nanganta, all those things. Dayong nag-istoryahan na nilang magtiayon, wow, 50 years in marriage, hantod ron malipayon gihapon. Yun na yun, Padre. Ako yo, tay, kung sa may imong sekreto, hantod karon, love mo man gihapon si nanay. So wala may sekreto. Wala may sekreto, Father. Gugma ra gyud tingali ni. Unsa man ang kasaad man jud ko niya God atong gikasal mi 50 years ago. Atubangan sa altar niingon ming duha itugot Ginoo nga sugad karong adlaw kami magkahiusa sa kasing-kasing ug sa unahuna no bisay unsay may tabo maayo daotan sa humugaway kapitos sa sagit ug mayong panglawas hantud kamatayon mubulag kanamo. So di gyud nako na malimtan Padre. Tinuod atong mga panahonas sa ilang kasal ang kadaghanan sa mga gikasal matinud-anon sa kasing-kasing ug matinud-anon usab sa usa ug sa Dios. Mao nga ningon to nga sa mao Father, ikaw wala gyud mo mag-away, wala gyud mi ka ay daghan kung away no? Marami abot ang mga anak, ang mga pag-anto, sakripisyo, alang sa pagpaeskwela, pagpangitag kwata, naapoy mga panahon nga mag-away mi. Diha magani mga panahon na mutos na siya, kay may balik na dito si akong ugangan. Di ay, oo. Niya mingon dito, Lola, apan na apas-apas, biya po na ako siya, Father.
Isa, ingon ang lolo, alang-alang dili ti ka apason, nabala ka man ko kung sa mahitabo nimo didto. Wow, di ba? Ya ka na po siya, Father, usahay, di po na mo uli din o asang mga adapitan na siya mo adto, niya sa may gihimo nimo nay. Aw una, mag-uol jud ko nganong wala na siya mauli. O niya, naay kahadlok o kakulba, unsay niya nahitabo. So ako po siyang pangitaon. Wow, bisan ini mga idara na. Oo, labi na ini mga idara kay dahil pa doon ng ango-ango na biya na. Di God. Love ka bang ako gibati og kalipay na apa inaana gyud unta ang mga tao no. Di man gud mahimong di mag-away kay dunay mga panahon nga lisod dawaton ang desisyon o kahimtang. To whom shall we go? Mao ni ang pangutana sa atong Ginoo karon. O kini pangutana ha, mahimo po ning gamiton sa banag asawa, ilabi na kung naas kalisod o naasa sa kahimtang nga maghimo og bugat nga mga desisyon. Asa man mi paingon, anaa kanimo ang pulong sa kinabuhi. No? And that is mauni ang ato karon, mauni ang gitudlo kanato karon sa simbahan. Niining katapusang yugto sa diskurso sa atong Ginoo mahitungod sa iyang gugma kanato. Nga iyang gihalad iyang lawas sa krus arong mahimong tinuod nga pan o giablihan ang iyang kasing-kasing pinagi sa bangkaw aron mobuhagay ang dugo ug tubig nga maghatag kanato sa kinabuhi. Gihigugma kita sa Dios total love, dili partial. Wala ta higugmaa sa Dios pinagi sa pulong lamang. Wala ta higugmaa sa Dios pinagi sa iyang pag-antos ug pagkalansang sa krus ug kamatayon. Gihigugma kita sa Dios incomplete, complete sentence kanang sa kinatibuk ang gayud pinagi sa paghatag niya kanato sa iyang lawas ug dugo nga magdala usab maghatag usab kanato sa kinabuhi. Mauni ang gililisan sa mga sumusunod sa Ginoo. Sa dihang miingon siya, ako ang pan nagikan sa langit. Ang mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Pero at first, gi-explain kini sa Ginoo, when He did the miraculous action, feeding the 5,000 men with only 5 loaves of bread and 2 fish, not even counting the women and children who also partaken with the food. Ang nangabusog silang tanan. They wanted to grab him and make him a king. Pero dili na mao gipasabot sa pag-anhi sa Ginoo nga busgon ra nga atong tiyan apan gutom mga atong kalag. Mao nga murag nasubo siya. Wala gyud ninyo masabti ang akong milagro nga gibuhat kaninyo. Dili lamang pag-ayo sa mga masakiton, dili lamang paghatag og mayong kinabuhi sa mga nag-antos, gihatag nako kaninyo akong gugma ug ako mismong kaugalingon aron inyong dawaton aron puy-an ninyo ang akong kabubuton. Miambit ang Ginoo sa atong tawhanong kahimtang pinagi sa iyang pagkanaog gikan sa langit. Og naghandom siya nga sa atong pagdawat kaniya atong dawaton usab ang langit nung gasa aron kita makaambit sa iyang himaya. So mauni ang gugma mga igsoon. Apan bisan pa sa mga miagi ang mga panahon, daghan ang mga kanta nga nasulat o naawit ining kalibutan nga naghulagway og gugma. Apan kutob ra sa kanta kay sa tinuod nga pagpuyo niini lisod yun po kining puy-an. Gawas kong na kay pagsalig sa usag-usa og ang Espiritu Santo nag-uban kaninyo. Mingon ang Ginoo dinhi sa ebanghelyo, lisod ning dawaton kung wala og sa tao apan pinagi sa Espiritu Santo mahimo ninyong puy-an ang gugma nga akong gipadayag kaninyo. Sa pagpadayon nato sa atong misa mga igsoon, kining Domingguhan nagpahinumdum kanato. Buhi ang Dios nga nahigugma natong tanan. Dili sa mobiya, walay paglubad ang iyang paghigugma. Kita lang usahay ang naglubad-lubad. Kita lang usahay ang mubiya. Kita usahay ang mupalayo. Ilabi na sa mga panahon nga usahay bugat na kaayong tumanon ang iyang kabubuton.
Apan ang Ginoo magpabilin siya og magmaunungon kanato. He will wait for us. Iyatang hulaton hantod we realize na we need Him that much. Ginoo, asa man mi paingon. Anaa kanimo ang pulong nga maghatag sa kinabuhi. Ug nasayod kami nga ikaw gayod ang Dios. Hinaut unta nga kining maong mga pulong ni San Pedro magpabilin sa itong mga kasing-kasing. Og dili nato pasagdan nga mahimulag kita kaniya tungod lamang sa makalisdanan. Kay ang Dios wala biya mohatag kanatong makalisod nga dili nato kaya nga atubangon. Og kung pananglit man na ay panahon nga murag dili gyud nato madaog, andam siyang mutabang. Kay ang Ginoo sa tanang panahon nag-uban man og naghigugma kanato. God is good all the time. Palihog manindog